Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko na nga tumbuhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, pitsa 21, niining bulan sa Hulyo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong magbalantay. Wala'y makulang kanako. Imo kong giampingan o gigiyahan. Kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong mananambang, wala'y imposible kanimo. Imo ko giayo sa akong balantian, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka ang nayang yukuan, simbahon o pasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Kung di matuknan ang gugma mo, Diyos, ang akong dalampanan, wala'y makabunto kanimo. Imo ko giligon o gitabangan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka yukuan, simbahon o pasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos. Kung di matuknan ang gugma mo, takus ka at anayang yukuan, simbahon o pasidunggan, kay ikaw maayo man o Diyos.
di matok na ang gugma mo. Kay gihigugma mo ako, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong hugala na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Juan, Kapitulo 12, versikulo 12 hantod na sa versikulo 19, nagingon din eh. Sa pagkasunod adlaw ang dakong panon sa mga tao nga mitambong sa pangilin sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem, busa nanguha silag mga palwa sa palmira ug nanggula sila aron pagsugat kaniya ug naninggit. Dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, ang Dios manalangin sa hari sa Israel. Si Jesus nagkakaplag ug nating asno ug mikabayo siya niini sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok siyudad sa Sion, ani ang imong hari nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iya matinun-an wala makasabot niini ni atong higayuna. Apan sa diyang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nainumdum sila ngang kasulatan naghiskot niini may tungod kaniya o nga kini ilang gibuhat kaniya. Mitaho sa nitabo ang mga tao nga uban ni Jesus sa diyang gipagula niya si Lazaro sa lubong o gibanhaw. Kini ang hinungdan nga gisugat siya sa mga tao kaya nakadungog man sila nga gibuhat niya kinindakong milagro. Busa naging nanay ang maparisyo, nakita na ninyo, wala gayud kita'y mahimo, tanawa ang tanan misunod kaniya. Mao kini nga tuminsahi kon balanong pulong nining takna o kinigiuluhan ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Magampo ta og manghilom ng tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan makagahom ka sa nga tanan. Ni ano sab kami nagapasalamat kanimo nining lainaw sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. Amahan ni ano sab kami karon. Migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Juan. Ablihin na usab amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod oyon sa imong mahal nga kabubuton. Dalaygon ka o Dios walay katapusan. Ug ako usang giampo nga ikaw magapanalangin o Dios sa tanang makatawhan nga mitabang nining buluhatuna nga malipayon ang kinasingkasing nga nagatod sila kapulog mga halad. Ingon man ang tanan nagpaluyo sila mapagampo nga ni kanakog alan nining among buluhaton o sa tanan naminaw karon ingon man ni ato makatawhan usab nga dunay plano o tinguha nga mutabang nining buluhaton. Dalaygon ka o Dios walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo sa ngala ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsuonan kinigiuluhan ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Mga igsoon sa diha nga si Ginoong Jesucristo, misulod na dito sa Jerusalem, nahimong nagmadaugon siya sa iyang pagsulod sa Jerusalem tungod kay daghan man ang mga tao nga midawat kaniya. Ngani ang gibuhat sa mga tao, nanguha silang mga palwa sa palmira ug nanggula sila aron pagsugat sa Ginoo. Ug ang mga palmira ila kining giladla diha sa giagian sa Ginoo, timaan nga ilang giila nga si Ginoong Jesus nga mao ang ilang hari tungod sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Og nahitabo kini mga isoon tungod sa dakong milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesus bahi ni Lazaro nga bisag upat na kaadlaw nga dito sa lubong apan gibanhaw kini sa Ginoo. Og ang tanang tao nga nakadungog ni atong among balita mga isoon miduol kang Ginoong Jesucristo. Mitan-aw sila sa pagsulod sa Ginoo og wala lamang sila ingon nga mitan-aw kun dili ilang gibutangan og hanig ang giagian sa Ginoo. Nagkuha sila mga palmira, ila kining gihanig, ila kining giladlad. Ngani ang uban nagkuha og mga panapton og ila kining gihanig diha sa giagian sa Ginoo. Nagpasabot kana mga isoon nga daghan ang mga tao nga midawat sa Ginoo ni atong adlaw og miila sa Ginoo nga siya maugayod ang ilang hari. Tungod kay mituo man sila nga si Ginoong Hesus mao ang gisulti sa mga panagna sa mga propeta nga mao ang Mesiyas o manluluwa sa kalibutan. Og niining ilang pagtuo kang Ginoong Jesucristo mga isoon, wala sila maglangan, mihimo dayon sila glakang diin makapalipay sila sa Ginoo. Ilang gihanigan ang giagian sa Ginoo, timaan nga sila miila og mituo kang Ginoong Jesucristo. Sa ato makinabuhi mga isoon sa diha nga naa na ta sa Ginoo, miila kita nga siya mo'y atong hari, siya ang atong Ginoo,
o kita nag-alagad kaniya, busa kinanglan nga mubuhat usab kitag mga lakang din ang Ginoo mahimaya matuboy sa ato nga pagabuhaton. O ang atong buhaton mo nga kanunay ta mo daig nga to sa Ginoo o kinanglan nga mahimo tang kabahin diha sa iyang buluhaton alang sa iyang gingharian aron nga daghang pamakatawhan nga madala balik sa tiilan sa Ginoo. O nasayod ba kamo mga isoon nga ang inyong pag-apil-apil, ang inyong paghatod sa kapulog mga halad, ang inyong pagdapit sa inyong mga higala, mga silingan nga maminaw sa tong sibya matagbuntag, daw sama ka na nga ikaw mihanig sa agianan sa Ginoo. Daw sama ka na nga ikaw nahimong kabahin sa bulaton sa Ginoo. O nining pagiha mga isoon ang atong Ginoon Dios malipay. Busa sa ato makinabuhi, kinahanglan nga magpakabanata. Mutabang taalang sa bulaton sa Ginoo. Aron nga hantod karon ang atong Ginoon Dios magmadaugon nga mulampo siya sa tuyo ug tumong nga maluwas ang daghang pamakatawhan dinhi sa tibuok kalibutan mga kaigsoonan. Kay mao kanay tuyo sa Ginoo nganong wala pa siya mobalik dayon mga isoon, nganong hapit na moabot og 2,000 katuig gikan sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo ug unya wa pa gyud siya mobalik. Ug nasayod ba kamo nganong wa pa mobalik ang Ginoo tun kay wala pa man masangyaw ngadto sa tanang mga tawo ang pulong sa Ginoo. Daghan pa kaing sangyawanan mga igsoon, daghan pa kaing walihanan sa pulong sa Ginoo. Busa gikinanglan nga magpagamit aron nga sa diha nga mawalihan na ang tanan nga mga tawo sa tibuok kalibutan. Moabot na dayon ang atong Ginoo, mobalik na dayon siya alang sa paghukom ug sa pagkuha sa iyang mapinili nga makatawhan. O kinumdumi mga igsoon nga kadto mga tawo diin nahimong kabahin sa bulaton sa Ginoo, kadto mga tawo diin mitabang sa bulaton sa Ginoo, nandili makawa nga atong gibuhat mga igsoon. Ang inyong paghatod sa ikapulog mga halad, dili ka na makawang. Nganuman kining tanan, nakarecord kini sa listahan sa Ginoo. Tanan nga mga maayong buhat na to alang sa bulaton sa Ginoo, kini nakalista mga igsoon. Ang imong pagpaluyo sa imong mga pag-ampo, ngani ka na ko o alang sa bulaton sa Ginoo, o ang imong pag-ampo, ngato sa uban pamaalagad sa Ginoo, kining tanan mga igsoon, nakalista sa listahan sa Ginoo. Naniining madaugon nga pagsulod ni Ginoong Hesus dito sa Jerusalem mga isoon, nahitabo kini una tungod sa milagro nga gibuhat sa Ginoo ngadto kang Lazaro. Nga ang patay nga si Lazaro bisag namatay na upat kadlaw gibanhaw kini sa Ginoo. Ug tungod ato daghan ang nakadungog sa maong balita ug tungod na daghan ang mitoo. Na mga isoon basta duna gani milagro nga may tabo, daghan gyudayon kaayo ang mutuo sa Ginoo ni ana. Mao nay rason og hinungdan ngano nga daghan kaayo ang nanaghugyaw, daghan kay misinggit, daghan kay midayeg sa Ginoo sa iyang pagsulod sa Jerusalem ngano man tungod sa milagro nga iyang gibuhat ngadto kang Lazaro nga kini nadunggan sa mga tawo og dili lamang ang pagbanhaw kang Lazaro ang gibuhat sa Ginoo kundi kadto sa buta iyang giayo. O gingon man, mga bungol, mga bakul, mga amang o uban pa mamasakiton, mga sanlahon, tanan sila giayo sa Ginoo. Nganuman, kay siya gamhanan kaayo o dili gusto ang Ginoo nga dunay mga tao nga magantos sa ilang mga sakit o mga balatian. O nasayod ba kamo mga isoon kung kanus ang muhimo ang Ginoo og milagro? Muhimo siya milagro basta kay duol siya ni atong mga masakiton. Sa diya nga maminaw kasi ang pulong, ug sadya nga imong dawaton ang pulong sa Ginoo ug hinulusulan ang imong sala. Ni anang panahuna mahimo ka nga duol sa Ginoo ug kun maduol na ka sa Ginoo nan ang Ginoo maluoy kanimo ug dili niya pasagdan ang imong kinabuhi nga magantos kahantod sa hangtod sa imong balatian kun dili pasination ka sa Ginoo sa maong milagro. Ug tuuhi igsoon nga samtang ikaw maduol na sa Ginoo, kaloyan kaniya, ayuhon kaniya sa bisan unsa nga sakit nga imong giantos. Ug nagtuo ako nga hantod karon ang Ginoo makahimo sa pag-ayo sa bisan unsang sakit sa mga katawhan nga moduol sa Ginoo ug mangayo sa mamilagro. Hinumdumi mga isoon nga diha sa Dios walay imposible ug ang tanan mahimo gayod sa atong labaw nga makagahom. Daghan kaayo kita og makutlo mga isoon nining atong gibasa karon dinhi sa Juan Kapitulo 12, versikulo 12, hanto na sa versikulo 19. Una niini, maunga tungod sa milagro sa Ginoo, daghan ang mga tao nga madala sa tiilan sa Ginoo, daghan ang mutuo. Ug sa diha nga Ginoo misulod na dito sa Jerusalem, ang mga tao miduol sa Ginoo, ug unya ilang giandam
ang agianan sa Ginoo. Ilang giladlaran sa mga palmira. Ang uban, mga panapto nila, ilang giladlad, aron nga maagian sa Ginoo. Sa ato pa, ilang ipaka-espesyal ang Ginoo. Kung sa ato makinabuhi, karon mga isoon, espesyal ba ang Ginoo sa ato makinabuhi? Anda matamuladlad sa agianan sa Ginoo. Anda matamutabang sa iyang buluhaton. Ingon ni ana bang atong pagbati ngadto sa Ginoo? Nan kun ingon ni ana atong pagbati nan sama ikaw sa usa sa mga tawo nga na nagsinggit, na nagdayeg sa Ginoo samtang siya madaugon nga misulod dito sa Jerusalem. Og hinumdumi mga isoon nga kun usa ka nga makaandam sa agianan sa Ginoo pagkanindot sa imo nga kinabuhi. Sama kang Juan Bautista o Juan magbubunyag nga siya mo ay nagandam sa dalan sa Ginoo. Siya mo ay nagwali una bahin kang Ginoo sa Kristo. Siya ang nagawali alang sa paghinulusol. Ngani siya nagbautismo dito sa tubig sa Jordan. Aron nga ang mga tao mubiya sa ilang mga sala. Og ang Ginoo nalipay sa kinabuhi ni Juan. Og ang mga tao mga isoon nga mahimong kabahin sa dalan sa Ginoo. Nga muandam, mutabang sa pagandam sa dalan sa Ginoo. Mutabang sa bulaton sa Ginoo. Kahimutan ka na sa Ginoo og panalanginan sa Ginoo. Gusto ba ka nga ikaw makasinati ni ana nan pag-apil-apil, pagpakabana sa bulaton sa Ginoo. Ang importante mga isoon nga magamit ta. Sama ba sa sakyanan? Ibutang ta pananglitan sa sakyanan nga motor o ka sa usa ka bisikleta. Bisang pag-unsa siya kabrato apan ang tuyo niya nga nung gihimo siya, aron nga siya mahimong masakyan, aron nga siya magamit. Ingon ni ana sabta, nga nung gibuha ta sa Ginoo, nga nung nga kita nahimong mga anak sa Dios, kay gusto sa Ginoo nga magamit ta. Ug bahalag makaingon ka nga ang imong kinabuhi, sama lang sa bisikleta apan ang importante diya nga magamit ka. Ayaw na panganduya ang hayahay pakaayong nga kinabuhi aron ka magamit sa Ginoo. Basin mo yung ka nga, gusto ko sama sa usa ka gwapong sakyanan, gwapo kayong auto, o ambot pasabot niya na nga dato kayo ang imong kinabuhi. Apan ang pangutana, gamit ba kaayo ang usa ka mahalon nga sakyanan? Usahay ang mahalon nga sakyanan, di noon na to gamiton, ato ampingan pag-ayo, pasinawa na itong ayo. Unya talag sara gamiton kay bago, pero katunundaan mo no'y gamit kaayo. Mga isoon, dili ka na mo'y gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga, bahalag bag-o ka o daan ka. Bahala o gwapo ka o dili ka nindot. Ang importante nga, magamit ta diha sa bulhaton sa Ginoo. Ngani mo'y akong pag-ampo nga to sa Ginoo. Ngang akong kinabuhi sama sa usa ka dako nga bas, nga daghan ang makasulod, aron nga daghan ang makatauhan nga ako madala diha sa tiilan sa Ginoo. Wala na ko nangandoy pangasama ko sa gwapo nga sakyanan, kundili ang akong pangandoy nga magamit ko sa bulhaton sa Ginoo. Ug ang pangutana, maumba usab kini ang pangandoy nga naa sa imong kasing-kasing karon. Magpagamit ta sa Ginoo mga isoon samtang dili pa ulahi ang tanan. Aron nga sa kanunay, maangko ni Ginoo sa Kristo ang kadaugan. Kay gusto sa Ginoo nga siya kada adlaw magmadaugon. Ug suginlan ko kamo mga isoon nga magmadaugon kanunay ang Ginoo. Kun do na tay mga tawo nga madala balik sa tilan sa Ginoo matag adlaw. Busa nindot kaayo nga ang buluhaton sa Dios mao ang pagwali sa pulong niya dinhi sa radyo kini mapadayon kada adlaw aron nga daghang makatauhan nga matultulan sa pulong sa Ginoo. Daghan ang makatauhan nga mahigmata ug mahibalik diha sa tilan sa Ginoo aron daghan ang makatauhan nga makasinati sa kaluwasan. Naniini nga mo mensahe mga isoon nga atong gibasa karon. Tungod sa kadaghan sa mga tao nga midawat kang Ginoo sa Kristo ni atong adlaw sa iyang pagsulod dito sa Jerusalem, ang mga parisyo, ang mga pangulong pari o ang mga magtutudlo sa balaod, wala malipay. Wala sila malipay sa kadaugan nga naangkon sa Ginoo. Nganuman, nahimo silang babag mga isoon. Naniining bahina mga isoon, makaingontang nga kung doon na day gamiton sa Ginoo, doon na po'y mga babag. Busa, mas maayo pa nga kita magamit sa Ginoo, dili kay kita noon mo'y makababag sa iyang bulhaton. Panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo. Atong piyungon na atong mamata ni atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan ninyong pablisingan ang dama na kay magahimo na usab ako sa pagampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi.
Salamat o Diyos kay ikaw magagamit og mga tao nga makatabang sa imong buluhaton. Aron nga tungod niya na ang imong buluhaton mahimong sayon alang sa mga tao nga imong gisanguna niini alang sa pagkabig sa mga tao. O Diyos, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi among makasing-kasing og imong kinimputli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom iiway sa tanandagway sa makadautan. Og sulbarang among mga problema og bubui kami sa imong mga panalangin. Labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasing-kasing nga naghatod sila kay kapulog manghalad og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni O Diyos ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan og ban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha O Diyos sa nag-anto sa goiter, cancer, ulcer, high blood, leukemia, diabetes, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa mata, labad sa ulo, arthritis, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha O Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong giabog o ginginlan, ang madatang espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Diyos, milagruhi ang kadausa nga nagkinanglan ni ini karon. Og baguha sa ingpit ay mo makatauhan, tantang ama bisyo. Og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa mo Diyos ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kinis makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. Og amo sang giampo o Diyos ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan. Gikan sa silangan kasadpan amiana ningon man sa bagatan humukan damay la makasing-kasing aron nga sadya nga sila mawalihan sila mahimong madinawaton kanimo og kaloy iyo sa Dios ang tanang gipublisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana sa libo blessing cloth healing cloth mga tubig mga herbal mga medisinag uban pa og itugot usab nga sa matag adlaw og gabi labi na nining adlaw nga huwebes. Ngangimon tabang kaloy krasya pagpanalipor o pagpanalangin amon usab nga maambitan sa ngala ni Ginoo Kristo. Ang tanan magingon, Amen. Sa Diyos ang hikapugi doon. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pagingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kinimo makatauhan diin malipayon og kinasing-kasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ni Nimbulatuna. Akong gipasalamatan si Tatay Ricardo og Nanay Josefina Urot sa Sagay, Bourbon, Cebu. Yung mga sahab ni Ruti ug nanit kuming uban siyang pamilya sa Duyan, Katmon, Cebu. Ni Tatay Josing ug nanay Daring Arminion uban siyang pamilya sa Mahayahay, Managasi, Bourbon. Ni Leoncia E. Bertolfo sa Kadwawan, Tabugon. Ni Susimo Taghoy sa Tukdaw, Bunguyan, Bourbon. Ni Lolito Hortilano sa Labangon, Tabugon. Ni Toto Braga sa Kadwawan, Tabugon. Ni Agripina Monleon sa Tabao, Tabugon. Ug ni Didit Arnoco Centillas. Ni Susan Pipiapi sa Marangog, Bugo City, Cebu. Ni Bonifacio Flora Priscilla suban siyang pamilya sa Aningan, Luyang, San Remio, Cebu. Ni Vicente Joby Laika Pistolanti uban siyang pamilya. Ni JC ug Maricel de Moral uban siyang pamilya sa Argawanon, San Remio, Cebu. Ni Adelia C. Sumalinog sa poblasyon Kalkalan, San Remio. Ni Abelina Isidro Apostolo sa Kalkalan, San Remio. Ni Elvira Marianito sa Aningan, Luyang. Ni Ana Chris Mimit Lorenzo Birano sa Aningan, Luyang. Ni Romeo ug Maria Fe Rosales. Ni Jenina Baluran uban siyang pamilya sa Hagnaya. Ni Leopoldo ug Exequila Orsal uban siyang pamilya sa Luok, Purok Saging. Ni Jose Crisostomo sa Luok, San Remio. Ni Ipi Marianito Kervin Bagano sa Aningan, Luyang. Ni Renato Beatriz Pilapil uban siyang pamilya. Ni Elmar Roger Mahubay og ni Romulo Orsal Senior uban siyang pamilya. Ni Gina Carbon sa Paho Dan Bantayan, Cebu. Ni Jesus og Felicitas Alahid sa Paho Dos. Ni Andresa Brione sa Lanao Proper. Ni Teresa Arsenal. Ni Mikmik og Jeremy De La Fuente uban siyang pamilya. Ni Virgilio og Naringlan Sinibre uban siyang pamilya sa Tagasa Maya Dan Bantayan. Ni Virgilio og Aluna Apolinar uban siyang pamilya sa Riverside Maya Dan Bantayan.
Ninel Paalday sa Paho dan Bantayan, ni Nene Remy de la Fuente, o ni Florelisa Aguilar o bansyang pamilya. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw Hulyo 21, adlaw ta nga Huwebes. Ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu, karong alas 11 sa buntag. Ug mas maayo nga wala pa alas 11 na anatantanan, arong ato day masugdan ang atong panagtigom ug adto ta karon sa beach. Ug diha ta dapit mag-abot sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu, diha dapit sa Maykabaw. Ug maghiusa karon ang Sagay Bourbon Chapter, San Remio Chapter ug Daan Bantayan Chapter. Hulyo 23 adlaw Sabado anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan Masbate, duol sa terminal. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Pagkalas 12 anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate. Pagkalauna anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer Masbate. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Inding og Inting Abihuila sa Patag Dumurog Katayngan Masbate. Hulyo 24 adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Carlito Orsal sa Lampuyang PUB Corpus Masbate. Hulyo 29 adlaw Biyernes anha sa City Plaza sa Tangub City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City at Bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa Udto anha sa Municipal Plaza sa Molavi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Atbang sa Petron Gasoline Station sa Poblasyon Josepina sa Buanga del Sur. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Agosto 1 adlang Lunes anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte. Agosto 5 adlaw Biyernes anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alauna sa hapon. Pagkalas 4 sa hapon anha sa Magsisay Park sa Davao City. Agosto 6 adlaw Sabado anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 8 anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimville, Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Agosto 7 sa New Corilla, Tagom ug Lupon. Agosto 8 sa Compostela, Davao de Oro, Nabunturan ug Santo Tomas. Agosto 9 sa Panabo City. Agosto 11 sa Caninsing, San Francisco, Camotes. Agosto 12 sa Tagbilaran City ug Ubay, Bohol. Og ala ni atong gusto mo tabang ni nimbulohatuna, text lang sa ko cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og kining akong pagwali sa radyo, madungog usab sa YouTube sa aton channel nga Prince Lark. Og ala ni atong naminaw ni atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang ni nimbulohatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube, ug sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawas sa ato ang programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Ug inighuman ninyo paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Ug imo na dayon pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kaninyong bulhatuna kaysa matag advertise nga mogawas diha. Doon na tayo 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel o kini dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon. Aron nga doon na usab tayo ikabayad sa atong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program pinagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ni nimbulohatuna. Kay ang atong programa sa radyo binayran man nga tulumanon. Og hantod ang sabugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu
mana kanunay kanaton tanan. Amin. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stu Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Diyos na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.